a city of golden friendship. Akong patimbaya sa kapulisan nga gipanguluhan ni Police Major Mario Mantala, ang akong classmate. Kauban sa iyang mga ginsakupan. Ning kahaponon ang iya kami karon dili tungod sa relihiyon, kundi tungod sa pulong gayod sa Ginoo, pure nga pulong sa Ginoo. Nining mga adlaw makasusubo kayo ang mga balita nga atong makita sa TV. Munang daghang mga panahon dili kumutanaw kay malain ang atong mga balatian. Kamulo na mo, no? Ang ato lang mga pag-ampo nga duna gayoy tao nga mapriso aron mahimo example o malipay ta niya na kung kanang magaling mahitabo. Apan mga igsoon, kung dunay dili maayo nga balita, duna usay maayo kaayo nga balita. Maayo kayo para nako, maayo kayo para sa imo, ug maayo kayo para sa imong pamilya. Unsa man kini nga balita? Ang kini nga balita mga igsoon na diha sa libro, diha sa Bible, diha sa John 3:16. Unsay gingon diha? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, Jesus Christ, that whosoever believes in Him will not perish, but have everlasting life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Buti pasabot mga igsoon, gihigugma sa Dios ang kalibutan. Kanang kalibutan mga igsoon, kauna siya og ako. Gihigugma kita sa Dios ug dunay pruiba ang iyang gugma kanato. Wala lang sa mingon nga I love you tao, kundi dunay pruiba ang iyang gugma. Unsa ang pruiba? Iyang gihatag ang iyang pinalangga kayo nga anak nga mao ginganlan niya og Jesus o Jesus Christ. Aron si kinsa kato nga motuo kaniya, mobilib kaniya, mudawat kaniya sa ilang kasing-kasing. Ang Biblia niya gingon nga kana nga tawhana makabaton og kinabuhi walay katapusan. Patsya sa kay mga igsoon, kinsa bagoy mangandot, kinsa bagoy wala mangandoy nga tao nga makabaton siya og walay katapusan. Ang mga eksperto kayo na tungod kay gusto mabuhi og hangtod sa kanturan, naghimo sila og experiment, nagklon sila. Kanong giklon man aron kini katawhana dili kayo mamatay o dili mabuhi hangtod sa kanturan. Mugoy na muna siyang tao. Apan makasusubo tungod kay ang pinakauna natong ginikanan nga si Adan ug si Eva nagdisobey man sa sugo sa Ginoo. Og ang Biblia nag-ingon tungod kay nakasala sa Adan ang atong pinakauna nga ginikanan. Kitang tanan mga tao, whether musugot ka o sa dili, kita usab nakasala. Tungod kay ang Biblia nag-ingon nga kitang tanan sunod na sa sunod sa lawas ni Adan. Ug ang Biblia nag-ingon nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Pagkahadlok kayo mga igsoon, pagkahadlok kayo tungod kay ang sala, ang tao makasasala ug ang bayad sa sala nato sa Biblia kamatayon. Apan dunay good news, maayong balita mga igsoon. Ingon ang Biblia nga, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus our Lord. So buoti pasabot nga bisan tuod kita makasasala, pagpaabot ang tao sa iyang kamatayon o dili na gyud sa mabuhi hangtod sa kanturan. Apan dunay gasa ang Dios nga mahan pinaagi kang Hesukristo nga sikin sa katong mudawat magpasalamat o eventually mausap ang ilang kinabuhi. Ingon ang Biblia, kanang tawhana makabaton og kinabuhing walay katapusan.
Pagkanindot kayo, puti pasabot yan ang mga igsoon. Inig mo graduate ka kan, inig kalibutan na. O mamatay, inig kalibutan na. Mga igsoon, banhawon ta sa Ginoo. Bunhawon ka sa Ginoo. O pagkabanhaw nimo, dili lagi ka mamatay. Bisan pag million years katuigan ang mulabay, magpabiling kang puhi, batanon, kusgan, o dili na matigulang. Pagkalami kayo, pagkatsada kayo, ang good news saad sa Ginoo sa tuwa. Apan, kung dili ni mo tuhuan, o dili ni mo dawaton ang gasa sa Ginoo, no? Disyembre na, Disyembre, hapit ng Disyembre, kay Ber na, September na, ang tao ganahan kayo ng mga baton o mga dawat siya o pinaskuhan. Mga igsoon, doon ay pinaskuhan na pinaka-the best. Pinaka-the best na dili mahihatag sa tao, dili mahihatag sa imong kaila, imong ninong o ninang. Doon ay pinaskuhan mga igsoon nga, pinaka-the best. Nga kini nga pinaskuhan mga ingon ko, mas labaw pa ni kaysa house and lot nga pinaskuhan. Kaya nga naman, ang house and lot, mahanaw. Apan ang pinaskuhan, kagihatag sa Ginoo mismo sa tao, mo ang kinabuhing walay katapusan. O gana nga kinabuhing walay katapusan, imong maanggon o imong matagamtaman. Diya lamang kang Jesus Christ, diyang bugtong anak. Busa mga igsoon, ayaw gayog sayangi ang offer sa Ginoo sa imuha o sa buha. Wala kong gisayangi sa akong personal. Ayaw sayangi sa imong kaugalingon mga igsoon. Kaya nga naman, ang iyang bugtong anak nga itong manluluwas before siya namatay sa cross, miagi siya og kasakitan, gisagpa siya, gisangdan siya, giluwaan ang iyang naong sa iyo ng anak sa Diyos, niagi niya ng mga butanga. Pwede lang kasi mamatay nga walay sakit. Dili mag-suffer ang iyang lawas sa sakit, mga samad. Apan niagi siya o iyang giagi ang kaugalingon. Na masamad siya. Ang ingon niya sa Biblia, tungod sa iyang mga samad, kung sa iyang mga labog, kita na nga ayaw sa atong mga sakit. O dili lang mga igsoon, mga sakit ang iyang giayo. Usa ka ng sakita, cancer, usa ka ng mga sakita, mga igsoon, tumutulak ka sa gahom sa Ginoo. Mamaayo yung ka. Tungod kay ang pinakadako, pagkagayon niya nga gasa. Dili lang kayo sa itong lawas. Kung dili, kinikitawag niya, kinabuhay, walay katapusan. Ayaw sayang yung mga igsoon. Sa usang babagi nga dili masayang ang gihimo ni Jesus Christ dito sa cross sa Kalbaryo. Sultihan ka mo mga igsoon. Kami sa gatong panghitabuhat, dugay na kayo. 2,000 years. Wala pa na tao, imong mama, imong papa, imong lolo. Wala pa na tao, nahitabo na ka to. Apan ang gahom, kung ang epektibo, ni atong gihimo ni Jesus Christ, hangtod karon, epektibo sa kahapon, sa imong kinabuhi, kapon kinabuhi, kung imo lang turuan. Tuloy lang. Muna siya ang pagtuo. Ang Biblia na yun, nga gikan sa kasing-kasing, kung mutuo ka, makamatong ka o, may mo kang matarong. O kung imong isulti, ay yung pagtuo sa himo sa anak sa Diyos. Yung ang Biblia, nga mahimo ka, makamatong ka o, walay katapusan. Hallelujah, no? Ang tao, wala na kilisod-lisod sa Ginoo. Ang Ginoo mismo mao'y nangamuho sa tao. Ang Diyos na nagpuyo sa langit, mianhi sa kalibutan, o nagpakatao. Wala sa nagpakahayop o nagpakakabaw. Kaya ang iyang wason, tao man. Just imagine how big God's love for us. Nga siya na Ginoo, gibiyahan niya ang langit, umianhin ni Nisyuta. Aron magpakasakit
gift of God, the eternal life that He has given me. Mga igsoon, ikaw usab, madawatan nimo mga igsoon, ang pinakadako nagkasa sa tibuok kalibutan. Iyang kaugalingon Jesus Christ, ang kinabuhi, walay katapusan, nga dili nimo makuha sa relihiyon, dili nimo makuha sa pag-adto og lain nga klase nga simbahanan, dili nimo makuha sa paghimo nga tarong, nakuha lamang nimo pinaagi sa imong pagpasalamat, pagtuo sa anak sa Dios, nga mo si Ginoong Jesucristo. Just tell God, ina siya sa imong private life baka bisag karon na siya nagatanaw nagapaminaw kanimo kay ang Bible nag-ingon nga God is everywhere. Bisag asa siya naa siya, pwede ka maingon dito ako Ginoo sa imong gibuhat dito sa cross ng baryo o nga bisag dugay na to nahitabo apan karong panahon na sa gihapon labas o Kristo ang imong gahom. Dawat na siya may iso, tignan nga, pasaylo ako Ginoo sa akong makasalanan. Sumunod ka sa akong kasingkat. Maghari ka, gidawat ko ikaw nga akong personal, gaman luwas. O pasaylo ako, kung himuwa akong imong anak, o ang akong ngalan, ibutang diya sa libro sa kinabuhi. Sultihan ko ikaw may iso, diya dayon, ibutang sa Ginoo ang imong pangalan diya sa libro sa kinabuhi. Before tama mo makabutar sa eleksyon, muadto ka sa Comelec office aron imong pangalan mangutang dito aron sa adlaw sa eleksyon makita nimo dito ang imong ngalan sa presinto ana ra akong pangalan naani siya kay dito magkuan Comelec office. Pero kung wala ka dito, of course, wala ko lang imong pangalan. Mao gyapon nga pamaagi mga igsoon. Imong dawaton siya, imong pasalamatan ang Ginoo tungod kang Jesucristo. O ang imong pangalan mga igsoon, sure na sure, mabutang gayon sa libro sa kinabuhi. Nga kanang iya sa libro nga mao si Jesus Christ. Kung wala na lain. Diba? Sa lahat lang na itong ngalan na sa nakabutang na sa Comelec kay sure mo ka, hindi ka mo sa eleksyon, makabutang kay pasunod ka, kay makabutang. Sa samang pamagi, ang imong pangalan, kung naadya sa libro sa kinabuhi, makasunod ka dito sa langit, dito, wanay kasakit, wanay paghado, pulos lamang o lunlun kalipay lamang ang atong mabagunan. Sa nakausapa, I hope nga katong mga pulunga musunod sa imong utok o sa imong kasing-kasing tungod ka kato dili tulong sa tao kung dili tulong sa Ginoo nga makahatod kanino sa kaluwasan. Sa nakausapa, dili relihiyon ang imong gikinahanglan, ang akong gikinahanglan, kung dili ang tabang o ang gugma sa Ginoo nga iya nang gihata sa dugay ng panahon diya ang Jesus Christ. Si Jesus Christ lamang mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa langit o samahan kung dili pinaaging lamang kanako. Si Jesus Christ lamang. Kung imong punan si Jesus Christ, kay maniguro ka nga kulang pa si Jesus Christ, kinahanglan adto sa dako ni so-and-so. Daghan sila nga ang adtuan, syaro sa kadaghan. Wala gyud may sakto. Nasayop gyud kaniha. Ayaw nagdugagi. Ayaw nagdugagi. Kay sakto na si Jesus Christ. Sa kanang mag-exam ta, papilion ta ng unsa may correct answer ani, letter A, letter B, letter C, letter D o letter E. Ang imong una-una pagkalami gyud kaayo insirkulan ning tanan kay naari gyud diri ang answer. Pero nag-ingon ang instruction niya, choose only one.
That is the correct answer. Muna mga igsoon, isa ra gyud. Kay kung imong sirkulan tanan, sayop ka. Kung sa imong test paper, wrong. Kinahanglan isa ra gyud. In much the same way, isa ra gyud mga igsoon. Ayaw nagpuni, ayaw nagdugangi ang anak sa Dios nga si Jesus Christ. O that is enough na nga makasulod ka ug ako sa gingharian sa atong langit nun nga mahal. Hallelujah. Salamat sa inyong pagmaminaw. Salamat nga katong mga pulunga nutuhog ug inyong mga nauna. Ining madton mo siya balay. Dawata siya nga Ginoo ug imong personal nga manluluwas. Ug imong madawatan mga igsoon, diha dayon ang pinaka the best nga gift sa tanan. Labi na kami ang Disyembre. Pinaka the best nga gasa, ang gasa gikan sa Ginoo nga ikaw makabaton og eternal life nga dili na ka mamatay. Gitawag na ka nga immortal being. Wow, pagkatsada kayo. Dalahin ko ng Ginoo sa mulay katapusan. Ibalik na ko sa iyang karangdungog. Himaya o kapos pagpasalamat. In Jesus' name. So, makato ang mga pulong isaysay sa atong igsoon sa ka Police Inspector Major nga na-assign sa Misamis sa mga lungsod sa Misamis Occidental o nga iyang gisaysay ang mga pulong para may balaan nato munang kami miabot dinhi sa kugon sa kadalanan sa pagsangyaw o pagsulti sa pulong sa Dios. Kahit ang pulong sa Dios may maghatag ka nato kinabuhing walay katapusan. Kay mismo gani ang sinulat sa kang Pedro nga ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang saad sumala sa ginahuna saban apan siya magpaitob kanato kay dili sabot nga may usa nga mawala o malaglag kundi ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. So ang pinaka-issue diri ang sala. So kung sao man nato nga mawala ang sala, ang pinaka-sekreto nga mawala ang sala, ang pagtuo sa pulong sa Dios nga si Kristo Jesus namatay alang kanimo kanako aron tagaan niya og kaluwasan. Ug kano sa mitawang kaluwasan ang sulat ni Apostol Pablo sa Corinto karon sa dihang ikaw nahimuot pagpaminaw sa pulong sa Dios karon may adlaw sa kaluwasan ug sa dihang imong dawaton nga personal nga Ginoo ug banduluwas si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing ug tuwa nimo nga siya muluwas kanimo mo kana ang sugdanan nga ikaw makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Usa kini kagasa magihatag sa Dios sa matag usa nga malipayon ta nga gihatag kini dili lang sa pinili, dili lang sa matarong apan niadtong tanan nga nagdawat nagtuo kang Jesus Christ nga mao ang personal nga Lord and Savior. Kami sa team sa pagpahinot sa Dios o pagpasunod sa Dios, mapasalamaton sa inyong pagpaminaw ning kapunon. Labi na pasalamaton sa kami diya sa mga tao nga nagbantay sa kalinaw kahusay diri sa Kugon Market o bansad sa mga opisyales nga naa sa sulod sa Kugon Market nga naghatag usab og panahon nga ang tanan nga mga market vendors, ang tanan nga naani dapita bisan pa ang mamamlitay maghatag gyud tag panahon sa pulong sa Dios. Kaya ang pulong sa Dios sama kini sa espada nga duay suwab nga musulot kini sa atong mga kabukan sa atong kauran. Kay maghatag kini og kinabuhi nato. Ang atong kinabuhi kayo lumalabay. Ang kinabuhi ang gihatag sa Dios kanato dili kini ato. Usay kinahanglan nato nga sa atong kawalan ni kalibutan kinahanglan tumasabtan nga naay giandam ang Dios ug luna alang kanato a mansion for you and me aron nga kung wala mati kalibutan na siya datay kapadungan
Muna ang katuyan sa Ginoo gipabot kini nga mensahe aron nga ang mata ko sa kanato kadtong nakadungog nini nga tingog kadtong mito sa Dios di lamang mito ug nakaila kun ni mo dawat nga ingon nga yang personal Ginoo panuluwas ang saad sa Ginoo makadawat gyud siya sa kinabuhi walay katapusan. Busa ning kapunon sa hamubo nga pag-apo sa dili pa kami mohawa mapasalamaton kami sa Dios unas tanan ug sa kaninyo nga nagapaminaw ning tingog nga naabot nining taknas sa kapunon aron kita ang tanan makaangkon gyud sa kinabuhi walay katapusan. Luyo sa kinabuhi karon mamatay ng tao pero ang atong kinabuhi tuwa sa Ginoo kung ato siyang gidawat nga atong Ginoo manluwas. Pinaagi sa pagsulti sa atong mga dila isulti nato ang kita usa ka makasala apan salamat sa pasaylo sa Ginoo nga sa iyang pagdawat nimo sa grasya sa Ginoo maangkon mo ang kaluwasan. Buhi pa ka pero muna na kay kasiguruhan ang kaluwasan samtang buhi pataning kalibutan na ato ng tagamtamon. Busa salamat sa Ginoo ning kapunon bisan sa mubo nga mga minuto nga giulman ninyo ang balam ninyo inyong tingog gipangayon namo ang inyong tingog inyong dalungan ang mabuki inyong tingog karon mapasalamaton kami kaninyo nga unta panganduyon ninyo sa inyong kinabuhi nga ang inyong kinabuhi karon naay katapusan pero yung kinabuhi naay kinabuhi walay katapusan nga gasa sa Ginoo sumala sa atong mamulong nga gigamit sa Ginoo nining taknaa sa kapunon. Sa di pa mi muhawa among pag-agreement ang mapag-ampo uban sa grupo sa paghimaya o pagpasunog sa Dios kay muni among gituan nga maoy angayan usab kay among tuyo gyud nga mapaabot ang mensahe sa Dios sa kaluwasan sa matag usa. Busa sa makagyot nga panahon pangayoon ako ang inyong igdulong usab magaampo ako alang kaninyo uban usab sa tanan nga niya karon sa palibot. Salamat sa jutayng panahon nga inyong gihatag unta inyong madawat gyud ang Ginoo nga mao ang atong manluluwas o Ginoo sa atong kinabuhi si Jesus Christ. So mag-ampo ta. Diyos nga labing gamhanan among amahan nga langit nun. Salamat sa kaygayonan og sa oras sa panahon nga imong gihatag sa matag sa bisan pa sa mga tao nining palibot sa merkado sa Pugon. Pasalamatan kanamo Ginoo nga bisan hamubo ra nga mga minuto ang pagsaysay sa imong pulong. Apan nagto kami mituhog kini sa igulungog sa matag usa nga diay kami nagkinahanglan og kaluwasan og tinuod nga tungod sa sala kami Ginoo may mulag kanimo apan pangayuan namong pasaylo ang among makasalanan sama sa minsay karon nga amo gyud kang isulti sa mga baba nga dawaton kanamo nga among personal nga Ginoo manluluwas sa among kinabuhi. Gidawat ko o ikaw Ginoo sa among sa akong kasing-kasing kuy ako sukat karon hangtod sa walay katapusan ug ihatag mo kanako Ginoo ang kalipay nga labi na gyud ang akong pangalan naa makauban diha o nasulat sa libro sa kinabuhi. Salamat usab Lord ako nagaampo sa tanan mga market vendors tanan Ginoo nga nagnegosyo. Salamat nga ikaw magapanalangin sa tanan nilang paningkamot sa pag-asenso sa kinabuhi. Panalangini ang ilang katarong sa pagnegosyo ug bisan pa salamat sa safety usab sa mamalitay mga busters nga niya karon ikaw magapanalangin ug bisan pa Ginoo ang magbalantay sa kahusay kalinaw dinhi sa Pugon. Lord panalanginan mo gikan sa ilang leader o Lord God hangtod sa ilang mga na assign sa mga nakanlain nga lugar dinhi dapita nga ang kahusay kalinaw patigbabaw bisan pa ang tinguha sa mga opisyalis sa Pugon Market ikaw magapanalangin kanila. Lord nagaampo ako kabisan Ginoo ang tanan nga nakaduhog ng mga tingog panalanginan mo sila o Lord. Magbaha ang panalangin gikan sa kalangitan nga ibuko mo ining lugara. Salamat sa pagpanalangin mo kanamo ikig-uban kabisan sa among paghawaing dapita o Dios. Salamat sa tubag sa mga pag-ampo kay kini imong gipangayo kanimo lamang Ginoong Kristo. Amen. Amen. Mayong hapon sa tanan, daghang salamat sa pagkaminaw.
Hope sa sunod nga higayon makabalik ni aron sa buhon sa pagsaysay sa pulong sa Dios. Salamat o ang Dios sa mga panalangin kamo kang tanan. Maayong hapon.